Maayong adlaw kaninyong tanan. Aniya gihapon si Igsuon Rograson Urauba. Mangumusta kaninyo. Daghang salamat nga kita magatuon gihapon sa pulong sa atong Dios. Dako usab na kong kalipay nga nagtuon ako para makashare sa akong gitunan o nga kitang tanan mahibalo sa pulong sa Ginoo, mahibalo sa iyang plano sa usag-usa kanato. Sa dili pa ko magsugod, atong ihatag ang tanan sa atong manluluwas. Mag-ampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat sa mga butang nga imong gihatag kanamo. Daghang salamat Ginoo nga ikaw miadto sa amahan aron sa pagpreparar og lugar alang kanamo. Daghang salamat nga imong gihatag ang imong kinabuhi tungod sa imong dako kaayong gugma. Ginoo, hinaot pa unta nga among masabtan kini. Hinaot pa unta nga ang imong gugma among masabtan, among magamit aron nga usab kami mahigugma sa usag-usa. Nga kami mantigong mohigugma sa mga tawo nga mga nagsaway namo, mga tawo nga dili namo magustuhan, apan Ginoo nagasulti ka nga among higugmaon gihapon. Ginoo, tudloa kami. Tudloa kami sa paghigugma sa usag-usa. Ginoo, pasayloa kami sa among mga kasalanan. Hinaot pa unta nga ikaw ang among teacher karon. Hinaot pa unta nga imong kaptan among kasing-kasing, ang among huna-huna. Sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Daghang salamat sa mga tawo nga mitabang aron nga kita maka-Bible study. Daghang salamat din sa BJMP Gihulngan, BJMP Valle Hermoso, sa mga paryente nako, mga pagumangkon nga naminaw, sa uban akong mga amigo nga naminaw, daghang salamat. Hinaot po nga makahibalo kita sa pulong sa Ginoo. So sa usang semana nahuman nato ang libro nga sinulat ni Mateo. So dugay-dugay natong nahuman ang libro nga sinulat ni Mateo. O karon mo anha nat kita sa libro nga sinulat ni Juan. Ang New Testament, ang bag-ong tugon, upat ka tawo ang gaistorya mahitungod sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo. Usa niini mao si Juan. So atong sugdan ang atong Bible study sa sinulat ni Juan. Pero usa kita mag-istorya, usa nato tan-awon ang istorya, aduna ko'y istorya o ang mga background para masabta nato ang atong tun-an nga sinulat ni Juan. So kini istorya nako sa unang panahon didto sa India. Upat ka mga buta nagsuroy-suroy. Sa ilang pagsuroy-suroy, nakahinagbo sila og dako kaayong elepante. Ang usang buta, gihikap niya ang elepante, nahikapan niya. Niingon siya, ang elepante di ay taas kay ilong. Ang usang nga buta, nahikapan niya ang tiil, ang tuhod sa elepante. Niingon siya, dako di ay ko nigtiil. Ang usa nahikapan niya ang tiyan. Niingon siya, dako madig tiyan ning elepante. Ang usa miingon nga nahikapan niya ang ulo, ang dalunggan, miingon siya, dako dai kay nig dalunggan ng elepante. So silang upat, bisan og nahikapan lang niya ang ubang parte sa lawas, silang upat adunay idea kung unsa ang elepante.
Nganong gaistorya man ko ni ining elepante unsa may relasyon. Ang relasyon ni ini mao nga usay mangutana kita ngano man nga upat man ang istorya may tungod sa kinabuhi ni Hesus. Sa New Testament ang magsusulat si Matthew, Marcos, Lucas ug Juan. Nganong gasulat man sila mahitungod sa kinabuhi ni Hesus? Nganong dili man usa lang ang istorya mahitungod ni Hesus? Mauna nga silang upat nagtabanganay sila aron nga mahibaw-an nato ug unsa gitoy gisulat ni gisulti ni Hesus ug unsa ilang nakita, unsa ilang nadungog nga aduna kitay matanaw gyud, makahuna-huna kay kining nahitabo sa kinabuhi ni Hesus 2000 ni katuig karon. So tungod sa ilang pagsulat, aduna kitay idea kung unsa ug kinsa si Hesus. Kay silang tanan, for example, aduna sila'y reason nganong gasulat sila. Si Juan miingon siya, ako ning for example, ang dako kaayo ang pagtabang sa ilang pagsulat. Si Mateo, ang reason nga nagsulat si Mateo, miingon siya, misulat siya para iyang ipakita nato nga si Hesus mao ang hari sa Israel. Ang gipaabot nila nga Misaya, ang gipaabot nila nga manluluwas. Si Hesus ang fulfillment sa Old Testament, sa prediction, sa prophecy, sa gitagna. Si Hesus ang fulfillment ni anang prophecy. Si Marcos, iyang gipakita nga si Hesus ang anak sa Dios. Si Lucas, iya usab nga gisulat, ang purpose nga gisulat ni Lucas, iyang gipakita niya nga si Hesus kompleto nga Dios o kompleto nga tao. Si Juan, ang katuyoan, ako ning naay gisulat ni Juan sa kapitulo 20, unsa ang purpose, unsa ang goal, unsa ang katuyuan nga gisulat ni Juan. Kapitulo 20, versikulo 30 to 31. Mingon si Juan, ang katuyuan, giingon niya, kini ang katuyuan sa basahon o sa atubangan sa mga tinun-an gipanghimo ni Hesus ang daghan pang ubang mga milagro nga nahisulat ni ining libro. Apan kining ania gisulat aron mutuo kamo nga si Hesus mao ang Kristo. Unsa man ang Kristo? Manluluwas, Misaya. Kasi Jesus ang Misaya, siya ang Kristo, siya ang manluluwas, ang anak sa Dios. O nga sa pagtuo nato ni Jesus, pagtuo, pagsalig, makabaton kamog kinabuhi diha sa iyang ngalan. Kinabuhi nga maayo dinhi sa kalibutan o kinabuhi sa sunod nga kinabuhi nga dito sa langit. Miingon siya sa atong pagtuo, pagsalig kaniya. So maunay purpose sa gisulat ni Juan. Pananglitan si Mateo, si Marcos, si Lucas, wala magsulat mahitungod sa kinabuhi ni Jesus. Wala sila magsulat kung hain man gikan si Jesus. Pananglitan kung wala sila magsulat mahitungod sa mga anghel nga may bisita sa atong Ginoong Jesucristo, mga hari or wise men or ang mga magbalantay sa karnero may bisita o nga si Jesus na tao dito sa
sa Bethlehem ni Birhen Maria og ni Jose. Unsaon na to pagkahibalo? Si Juan lain ang iyang gihimo. For example, pananglitan, si Mateo, hain mo siya gasugod sa kinabuhi ni Jesus, hain mo siya gasugod. Siya iyang gistorya niya nga si Jesus nagsugod didto ni Abraham. And then gikan ni Abraham iyang gibatbat nga gikan usab ni Haring David. So mao nay lineage ni Jesus sa Matthew nga si Jesus gikan ni Abraham. Ang kini silang Abraham mao nay kagikanan sa mga Hudiyo. And then si Lucas misugod siya, nagistorya siya nga si Jesus gikan ni Adan ug ni Eva. Si Marcos usab dito siya gasugod ang kinabuhi ni Jesus sa dihang si Jesus gibautismuhan ni Juan og nga si Jesus og gitental siya didto. So dito gasugod si Juan si Marcos sa kinabuhi ni Jesus. Si Juan unsa may gikuan siya nagsulat sa wala pay sinugdanan. So wala pa ang kalibutan, miingon siya dina na si Jesus. Dili lang siya kay natao din sa kalibutan, pero si Jesus wala pa buhata ang kalibutan, ang mga bituon, ang bulan, ang tanan, dina na si Jesus. So kinsa man ni si Juan, siya ba ang nagbautismo ni Jesus? Dili. Kini si Juan, siya ang usa sa mga disipulo sa atong Ginoong Hesukristo. Ang iyang amahan mao nga si Zebedee o si Juan, adunay igsoon nga si Santiago, si James. So ang trabaho nila mga mangingisda sila. Kining duha, si James and John, giislan og ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Giingnan nga mga anak sa dalugdog, anak sa kilat. Ngano man siguro, kay dinay usa ka panahon nga sila may bisita sa usa ka baryo. Di na si Jesus, pero ang mga tao wala sila tagda, walay pansin. So nasuko ning duha, miingon siya, gusto ba nimo among maestro nga mo tawag mig kilat, dalugdog para nga kining mga tawhana mamatay? Murag nagtawag sila nuclear para maguba ning usa ka baryo. So si Jesus gidanggaan nga kini siya mga dalugdog, anak sa dalugdog. Apan sa pagkauban nila sa 3 ka tuig sa atong Ginoong Hesukristo, nabag-o sila. Kay kung kinsa tong makakauban ni Jesus, mabag-o. O kini si Juan, miingon gid siya nga siya ang gihigugma sa atong Ginoong Hesukristo. Wala siya nang hinambog, apan sa iyang pag-perception, sa iyang paglantaw nga siya ang gihigugma sa atong Ginoong Hesukristo. Silang tanan, gigugma. Ang atong Ginoong Hesukristo, adunay siya mga disipulo o adunay siya suod pod nga mga disipulo 12. Apan sa 12 dinhay 3 ka disipulo nga suod gyud niya kay gusto. Si Peter, James and John. So kini sila suod kaayo ni Jesus. Kini si Juan suod kaayo sa atong Ginoong Hesukristo. Karon unsaon na to pagkahibalo nga si Juan gyud ang gasulat sa libro nga Juan. Kay nahitabo na mga 2000 na katuig karon. Unsaon na to pagsalig nga si Juan gyud ang gasulat. So dinay usa ka tawo nga ang ngalan niya Irenaeus, or maybe
maybe tingali sa Binisaya atong i-pronounce og Irenaeus. Kinsa man ni si Irenaeus? Si Irenaeus, estudyante ni Polycarp. Estudyante? O kinsa man ni si Polycarp? Makaingon kita, kinsa man ni si Polycarp? Si Polycarpio sa Binisaya siguro, or si Carpio. Si Polycarp, estudyante, disipulo ni Juan, ang gasulat sa Bible. So, posible gyud nga miingon si Polycarp ni Irenaeus nga si Juan ang gasulat ni ini ang akong maestro. So, si Juan namatay AD 99, si Polycarp AD 155. So mas makasigurado kita nga kining atong tun-an karon gisulat gyud niya ni Apostol Juan. So muadto na kita sa atong pagtuon, atong abrihan ang atong Bible sa sinulat ni Juan. Aduna kita gamay nga idea, gamay nga introduction mahitungod sa sinulat ni Juan, sa libro ni Juan. So, abrihan natong Bible sa New Testament, sa Matthew, Marcos, Lucas, ug Juan. Guys, naana mo dinha sa sinulat ni Juan, Kapitulo 1, versikulo 1. Basahon na to. Ang pulong nahimong tawo. Basahon na to sa versikulo 1. Sa sinugdan, mauna ang pulong. Og ang pulong uban sa Dios. Og Dios ang pulong. Kini siya sa sinugdan uban sa Dios. So, usay makalibog kung unsa man ay buot ipasabot ni Juan. Pulong, makaingon kita, importante ba na naay mga pulong dinhi nga importante nga sa sinugdan, pulong uban sa Dios ug ang Dios ang pulong nahimong Dios. So ato ning klarohon, atong tunan usab unsa man ning giingon ni Juan nga pulong para sa mga Binisaya, sa Cebuano nga lengguwahe, murag dili kayo importante ang pulong. Apan ang pagsulat sa Bible dili man Cebuano, gikan man sa Grego ang New Testament. So sa ilang panahon, ang Grego sa pulong buti pasabot logos ang sinultian nila. So logos, pulong. Sa ato dili ka importante, pero atong tan-awon unsa maning logos. Sa Grego, ang mga pilosopo, mga philosophers nga sige silang ga-debate mahitungod ni ining pulong, ni ining logos. Kaya ilang pagtan-aw god, ang logos maoy cause sa tanang nahitabo. Pananglitan mo ingon sila nga nganong dili man magkabangga ang bulan o ang bituon, nganong dili magkabangga ang bulan o ang adlaw. Ingon sila naay cause, naay somebody nga nagdala nga dili sila magkabangga. Adunay cause. O usab ngano man nga musubang ang adlaw ug mosalop, moingon sila naay cause ana, naay nagpaluyon ni ana, adunay power, miingon sila. O ang gabuhat sa kalibutan, miingon sila naay cause. Karon, so mo na ilang gidiscuss dito. Karon si Juan miingon, kamong mga Grego nag-discuss mo, nagdebate, nag-argument mo kung unsa man ang pulong, unsa man ang
unsa man ang logos. Mingon siya, karon ako magasulti kaninyo kung kinsa ng logos. Mingon siya, mauna si Jesucristo ang logos, ang cause sa tanan, ang pulong kaysa dihang gibuhat ang kalibutan. Gagamit lang og misulti ang Amahan, misulti ang Ginoo nga himuon nato ang kalibutan, himuon nato ang tao, pinaagi sa pulong lamang. So mingon siya, sultihan ko kamo kung kinsa ning pulong. Sa versikulo 14 atong basahon, mingon si Juan, og ang pulong na himong tawo. Og ipon kanamo, mingon siya, ipon kanamo. Mipuyo siya nga puno sa grasya ug sa kamatuoran, ug among nakita ang iyang himaya. Og among nakita ang iyang himaya nga ingon sa pagadawaton sa bugtong anak gikan sa Amahan. Mingon siya, bugtong anak, mingon siya, nakita namo, ginakauban namo. Maunay pulong, maunay logos, mauna ang atong Ginoong, mauna si Jesucristo. Ayaw na mo pagdebate kung kinsay ko sa tanan ang ang gabuhat mao si Jesucristo. Maunay akong iistorya ninyo si Jesucristo nga nakita namo, nadungog namo. So, utro na to sa sinugdan. So, ang mga silas Matthew, Marcos, Lucas, ang pagsugod nila nga dinhi lang sa kalibutan si Jesus. Apan si Juan miingon sa wala pa buhata ang kalibutan, dinha na ang atong Ginoo. Dinha na siya. So makaingon kita sa sinugdan ang Ginoo. Walay sinugdanan ug walay katapusan. So sa wala pa ng tanan, sa wala pa'y sinugdan, dina na sila. Ato usab nga mahibaw-an nga sa Revelation nga si Jesus miingon nga si Jesus walay sinugdanan ug walay katapusan. So kay bulaw na ta nining sinugdan sa wala pa buhatang kalibutan, wala pa'y mga tawo, wala pa'y mga bituon, dina na si Jesus. Mauna ang pulong. Og mingon si Juan, og ang pulong uban sa Dios. So, plural. Sa Griego, kining uban sa Dios, murag nag-atbang sila duol kaayo. Ang Dios ug ang pulong nag-atbanganay. Adunay communication. Og kung sa gisulti ni Juan, og ang Dios ang pulong. So maka lisod masabtan nga miingon siya, nag-atbanganay ning duha, ang pulong og ang Ginoo. Og miingon siya, og ang Dios mao ang pulong. Di na nato makita nga adunay Trinity, nga ang kadaghanan sa mga Kristiyanon mituo sila nga usa ang Ginoo pero tulo ka persona. Kay sa pagbuhat sa kalibutan, di na nining tulo ka personalidad, ka persona. Verse 2, kini siya sa sinugdan uban sa Dios, sa sinugdan uban sa Dios. Verse 3, ang tanang mga butang, may tungod ni sa atong Ginoong Jesucristo, pulong, ang tanang mga butang nangahimo pinaagi kaniya. Tanan. Og niadtong mga nagahimo na, walay bisan usa nga nahimo nga dili pinaagi kaniya. So walay mga butang existing karon na sa atong makita. Wala na sila kung wala gihimo sa atong Ginoong Jesucristo. Diha kaniya, si Jesus ni, diha kaniya
ang kinabuhi. O ang maong kinabuhi mao ang kahayag alang sa mga tao. Unsa maning kinabuhi? Sa Griego, tulo ka klase kung magsulti sila kinabuhi. Na ay miingon nga bios, gikan sa pulong nga biology, ang atong physical, ang atong mata, ilong, lawas, ang atong bukton, physical, biology. Na ay psycho, na ay phiko, nga buti pasabot kinabuhi na nga naay emotion, ang imong feeling. Og ang usa mingon nga zoe, o nay kinabuhi, life. Kanang kinabuhi nga spiritual life, kinabuhi nga gihatag sa Ginoo. So sa pagsulti niya dinhi ang tanang, mingon siya diha kaniya ang kinabuhi. Misulti siya kining kinabuhi nga espirituhanon. O ang maong kinabuhi mao ang kahayag alang sa mga tao. So mao ni spiritual uncreated nga kinabuhi. Kinabuhi ni sa atong Ginoong Hesukristo. Mingon siya mao ang kahayag alang sa mga tao. Ang kinabuhi kining espirituhanon nga kinabuhi nga ihatag sa iyaha, sa imuha, o sa akoa nga gikan sa Ginoo. Mao ni giingon nga Zoe. 51, verse 5, ug ang kahayag nagadanag sa taliwala sa kangitngitan. Ug ang kangitngitan wala makabuntog kaniya. Ang kahayag sa Ginoo dili mabuntog sa kadulom, sa kangitngitan. Kangitngitan, bisan ang atong kalibutan karon, daghang mga problema, daghang mga problema sa kalibutan didto sa Saudi Arabia, dito sa Israel, dito sa Ukraine, sa Africa. It seems nga si Satanas naghatag og kadulom sa kalibutan. Naghatag siya kangitngitan, apan dinhi mingon nga ang kangitngit dili makabuntog sa kahayag sa atong Ginoong Hesukristo. So bisan sa paglantaw nato karon nga samok ang kalibutan, apan dili mabuntog nila, dili nila matalo ang kahayag sa atong Ginoong Hesukristo. So kung ikaw ug ako mosalig niya, adunay victory sa atong kinabuhi. Verse 6, versikulo 6, nag-istorya na pod si Juan mahitungod ni Juan Bautista nga nagbautismo sa atong Ginoong Hesukristo. So, miingon siya, dihay usa ka tawo nga ginganlag si Juan nga pinadala gikan sa Dios. Dili ni siya ang gasulat, kundi si Juan Bautista. Nga pinalagikan sa Dios, siya mianhi sa pagsaksi sa pagpanghimatuod mahitungod sa kahayag, mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo, kahayag. Aron ang tanang mutuo pinaagi kaniya, kung pinaagi sa kahayag, pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo, miingon si Juan. Tanang mutuo pinaagi kaniya. Kini siya dili mao ang kahayag, miingon siya. Si Juan Bautista dili ang kahayag. Hinunua siya mianhi aron sa pagpanghimatuod mahitungod sa kahayag. So siya ang nag-broadcast, siya ang nag-una mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo. Verse 9, ang matuod nga kahayag, so mibalik na usab siya, nag-istorya si Juan mahitungod ni Juan Bautista. Nga siya nag-baptize, siya ang nagsulti
nagsugod sa dalan nga ang mga tawo mahibalo sa kahayag. Karon mibalik na usab si Juan sa verse 9. Ang matuod nga kahayag. So si Jesucristo ni. Ang matuod nga kahayag nga nagaiwag sa matag usa ka tawo. Kini nagsingabot sa kalibutan. Og siya dinhi sa kalibutan, miingon siya, kining suga, kining kahayag, og siya dinhi sa kalibutan. Miingon si Juan. Og ang kalibutan nahimo pinaagi kaniya. Naibalo kita nga ang kalibutan nahimo si Jesus ang gabuhat sa kalibutan. Verse 10, og siya dinhi sa kalibutan, og ang kalibutan nahimo pinaagi kaniya. Ngani ang kalibutan wala makaila kaniya. So duha ka buok pulong dinhi nga kalibutan nga gigamit ni Juan. Ang unang kalibutan nga si Jesus mianhi gyud sa earth dinhi sa atong kalibutan. Ang sunod nga giingon ni Juan nga kalibutan mao ang mga tawo nga gapuyo dinha sa kalibutan. Miingon siya, ngani ang kalibutan wala makaila kaniya. Ang mga tawo 2,000 years ago pag ani sa atong Ginoong Jesucristo, ang mga religious leaders, mga Jewish leadership, wala man nakaila sa atong Ginoong Jesucristo nga siya ang gisaad nga Misaya. Daghang wala makagusto. Mao na giingon ni Jesus nga mao na giingon ni Juan nga ang mga tawo sa unang panahon daghang wala mo ila nga si Jesus ang manluluwas. Sa inyong paglantaw karon, tinuod ba gyapon ang nahitabo nga daghang mga tawo karon nga dili mo ila nga si Jesus ang manluluwas. Daghang mga tawo moingon karon nga si Jesus tawo man lang na siya, nganong makaluwas man na siya. Ang uban moingon nga si Jesus pag ani niya dinhi dili man siya tawo, espiritu man lang. So karon sa kalibutan daghang mga tawo nga dili mo ila nga si Jesus ang manluluwas. And then, verse 11, siya, si Jesus, nahiabot diha sa iyang kaugalingon. Ngani, ang iyang mga tao, wala mudawat kaniya. Kaugalingong familia niya, ang mga igsoon ni Jesus, atong nahibawan sa pagtuon nato sa Matthew, nga wala man sila mutuo nga si Jesus ang manluluwas. Igsoon lang nila. Sa diha na nga namatay na banaw si Jesus, didto pa sila mituo nga si Jesus di ay ang ilang igsuon, mao day manluluwas nga mao day ang gipaabot sa Israel. And then utro na ako ang verse 11, siya nahiabot diha sa iyang kaugalingon sa mga Jewish people. Ngani ang iyang mga tawo wala mudawat kaniya. Apan verse 12, importante ang gisulti ni Juan. Apan sa tanang midawat kaniya. Tanan ha. Ang midawat lang dili ang tanang tao, ang tanang midawat kaniya. Mudawat kaniya apan sa tanan nga midawat kaniya, sa tanang mituo sa iyang ngalan, dawat tuo sa iyang ngalan, kanila naghatag unsay may tabo kung kita mudawat sa atong Ginoong Jesucristo, kung atong imbitahon si Jesus nga mosulod sa atong kasing-kasing, nga atong dawaton ang iyang gihimo didto sa Kalbaryo, ay nga atong dawaton ang gasa nga iyang gihatag. Unsa man ang gasa nga gihatag? Ang iyang kinabuhi, iyang gihatag, atong dawaton ang iyang gidawat nga siya nagpakamatay kanato. Unsa may tabo? Sa iyang ngalan, kanila naghatag siya kagahom, power, sa pagkahimong mga anak sa Dios. So aduna siya otoridad
nga kung kita musalig kaniya, nga kita mudawat, mingon siya adunay kagahom, adunay power, adunay authority ang atong Ginoong Kristo nga unsalan na kita mahimong anak sa Dios. Wow, that is exciting. Nahibalo ba mo niini nga kung atong dawaton, atong hangyon si Kristo nga mosulod sa atong kasing-kasing, atong dawaton ang gihalad nga miingon aduna siya otoridad. Siya may gahimo sa kalibutan. So imagine si Jesus miingon nga siya ay adunay authority nga kita mahimong anak sa Dios. Verse 13, kanila nga nangatawo, so gi-explain niya kinsa man ang tawhana, kinsa man ang mga tawhana ang midawat, unsay may tabo. Mingon si Juan, kanila nga nangatawo dili gumikan sa dugo, nangatawo born again, nangatawo pag-usab, miingon siya kanang nangatawo dili dugo, dili tungod sa dugo ni sa pagbuot sa unod, ni sa pagbuot sa lalaki kundi sa Dios. So ang pagkatao, pagkausob sa atong kasing-kasing nga kita mahimong anak sa Dios, dili tungod sa amahan, sa inahan, dili sa lawasnon, dili sa sex, kundi gikan sa Ginoo, kundi sa Dios nga kita mahimong tao sa Ginoo. So adunay gasulti si Juan dinhi og mahitungod og born again nga mabag-o ka, nga ang maghatag ang Ginoo lang. Verse 14, mibalik na usab siya mahitungod sa pulong, mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo. Kini maklaro na gyud ni. Verse 14, mas maayong ato ning i-memorize. O ang pulong, dina sa versikulo 1, mibalik si Juan, katong pulong nga maoy source, maoy cause, nganong adunay nang hitabo sa kalibutan, nganong nga walay chaos, mingon siya, kanang pulong, o ang pulong na himong tawo, miingon siya. O ipon kanamo, nahimong tawo, o ipon kanamo. Mipuyo siya nga puno sa grasya ug sa kamatuoran, ug among nakita ang iyang himaya. Ang himaya nga ingon sa pagadawaton sa bugtong anak gikan sa amahan. So miingon siya, kamo mga Grego, sige mong ga-argue kung unsa ng pulong, miingon siya, nakita namo na. Ug siya nahimong tao ng pulong, ang gabuhat sa kalibutan, nakita namo na. Mingon siya, og ipon ka namo. So kinsa man ning tawhana nga giingon ni Juan? Mao ni ang atong Ginoong Hesukristo. Mipuyo siya nga puno sa grasya ug sa kamatuoran, ug among nakita, mingon siya, among nakita ang bugtong anak gikan sa amahan. So gikan siya sa langit, gipadala. So unsa may sa atong nahibaw-an dinhi, dinhi lang nato humanon ang atong Bible study karon. Unsa may atong response may tungod sa atong Ginoong Hesukristo? Baliwala ba lang nato? Baliwala lang ba kung kinsa si Jesus sa atong kinabuhi? Siya ang source sa kinabuhi nga walay katapusan. Siya ang source, siya ang maghatag sa kinabuhi nga walay katapusan. Siya ang nagpakamatay kanato. Unsa may atong response? Unsa may atong himuon? Kinahanglan nga atong dawaton ang gasa nga iyang gihatag dito sa Kalbaryo, ang kaluwasan nga iyang gihatag.
kinahanglan kita mag-worship sa atong Ginoong Hesukristo. Mingon ang uban tao lang siya, pero si Jesus angay nga atong simbahon sa atong kinabuhi. Dili lang nga kita magsimba sa usa ka oras sa usa ka semana, kundili sa tibuok nato nga kinabuhi. Mag-ampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat nga ikaw ang pulong, ikaw ang gabuhat dinhi sa kalibutan. Ug ikaw usab gihatag nimo ang imong kinabuhi aron nga kami adunay kinabuhi nga walay katapusan. Ginoo, pasaluaw sab kami sa among mga sala, kay walay laing makapasaylo kundi ikaw lamang. Ginoo, sa kalisod sa among kinabuhi, tudloa kami sa pagkaput nimo nga kami mosalig og mutuo nga anak kanimo. Hinaut po nga kami imong panalanginan karon, hinaut po nga kami mahibalo unsaon pag-apply sa among naantiguhan karon. Sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen.